Ay guys, nasa na yung buhok nangagkag. Nanawag sa isa dari kay nako ni kuan. Nako ni lamaw. Gilamaw sila mo ko bugno no. Nanot kung mga sanina dagto na yung mga sanina dagto gipanghipos nila. Ati Rubig ni Ate Ali, mo yang ipangsuot. Ako ba? Hai, dari mes bos nanguha mig buteng mga kurimong dagke. Dara. Hai dang. Nili at sabaw. Papa. Di samahan mo na magtrabaho siya, ning labay man gitu dia. Basta barag buhok mo ilag karon. Itong mga butsukoy ni. Bata ka sa sabaw. Bata ka sabaw. Salamat jaga Joting. Harabas buting. Dara. Ati Nah, sektor na ay. Ha? Ana na pipuso-ustong dan no. Magsundang. Pa, ni isa ka sundang nito. Pila may isoda nila ay. Buting. Dari karing habag teng wari teng. Hello. Dara guys. Nakuskus na. Wapay kuan, gitilawan ra man eh. Ambig sundang be. Nangahuso magkuan. Nay hari kuang Roy na ilagaraw. Gani ja kamande kay di mo hindi gamitin mo. Muli kare. Oo, kare na. Nangahuso man ang kanang mana ba punggay. Ah, dabong ko muna. Namita ko dabong pa. Uang pa na ay. Uang pa. Dagan yun na. Dabong man. Sabaw man. May mga sabaw ko ban. Tak yang tulad ya. Gulir ko tripo. Bulan po. Pangita na ang kita na ni kalubihang kita nimo. Ternyata mo. Jara. Pa ni mga batalo, ilang pa ni mga bataan ni. Ha? Nuoy man mga bata. Unsay ang bag na nga daw. Baka nagajud kog lamaw kay magpirmira kong kaikag sa ilang mga lamaw. Dala kong uli ko dito. Nang maglamaw Tuwang sila. ganitong baldi ha. Buhat kog baybay dinig manok man. Buhat kog manok. May kag manok ni. Tuka nito mo ha. Kapi. May kay nanay, mahinlo na ni nga tangubos kay nanay tiglampas dia. Lagi na na. Ilodo na tiglampas dan ni aron di dawog has. Para. Dami suri-surugan ba? Haling-halingan ini kahapon. Maglag-lag pagkado. Maglag-lag ka ba? Para malingaw po si Ria, butang ni mo sa Facebook. Pwede naman mag-vlog sa Facebook. Sa reels. Kung malingaw po si Ria ba, makita po si Ria si mga gipang buhat. Alarang lamiya lang, ganyan kumbate na silang kuskus. Nga kumbati kay. Lagi na. Kani ka sa malingan na kani? Anak ang Junjun. Bajunjon. Ah, batang Maricel. Liwat mong Junjun. Kana lagi ting. Kana lakay oh. Kana lang kay. Kana lagi katirin ko na. Kalamis. Butong. Ako bahala ikaw kawawa. Lerang Budulit na budol ni Jo. shout out Joseph. Joseph. Joseph, I love you. Ingan bing. Bawal pa ni magyabuyab si Bingbing kay bata pa ni. Ginoo ko. 13 anyos pa ni. Bawal pa ni magyabuyab. May eskwela pa ni. Kuan pagani ko 10 anyos pagani ko. Ngarap pa ning bata. Muagi pas tumo na ho. Aja pilag bagubing. Sabi to, kira na lang. Diyan guys, kakaon akong butong dia. Una na mag-isa. Una na akong kaon. Ang mahalag butong sa dalagit. Lamaw taliha. Balingon ko gilangaw. Lamaw pa in juga. Injo pa lamaw. Na video. Lamaw pa imo pa lamaw. Pa na mahuman guys, tambaw sa mga ipang-uhaw. Papuong sa kong kagbutang dani kaya dito dalagit mahalag butong. Sa dangan dia pa idak. Ako na po drone. Salamat sa Ginoo ko Lord.
Makaon sa ko. Madri imo. Kamutihan ang hiling ba na iuhan? Nugo ka ginahan. Nani, mulig na ba? Magbatong sa dalagit kay tag 30 ang isa. Laki. Bator maleti. Malitan siya, nakabuo. Hindi rat na mabuo. Tagel. Ipadaan na rin. Tukoy. Daradang. Undas pat na ni. Nag-edad ko disi. Naghana ka injo man. Yung mga bata, itong bata, tapos kung dipakog ha, sumo dyan. Nasa? Maya. Apong tuta. Nahaya si tuta. Kaya namatay na si tuta. Yung bata. Grito para ba ito edad? Hay grade 2 pa edad. O grito kay grado. Siguro na kung bata kung gihaya to. Tuta. Apong tuta to. Galang tali ko pa nangabot. Ha, Kapidro tong dito. dari ka na. Duha. Kapidro tong saan dito? Nanang tulo. Yun lang. Kami isa. Tulog. Si kinindak man na. Kay nila rin. Katiri rin isa. Duha na, duha. At Anong duha? Duha. Katiri man na ka ng Anang kinindak. duha tayong katire. Sana may katiri pa na na. Katiring tunuan. Ang biyan dia jali. Dana. Manasok ira na. Mananay. Kitang nanay ang gigil ko. Kan medyo ko ni jani mo nay. Ulugan ka na. Ikaw noon. Hulo di mong good. Ikaw noon. Hindi ka nang gipislit tag nang inanay ganiya kay piyot ko no. Pagkalitag bislit, di ka bantes nanay. Ah. Uy! Mga bata. Di uy! Basig mo na magisiyo ng Bad na alya na. black sa putir ba na? Kay sila, daghan di ay. Sabi na isa, Beng. Mm. Apilag lang kay Teng. Di ko kadadagdang. Black sa puti. Ginoo ko. Tugay ko na bunga. Ganda antos. One last kung saan na. mag-birthday Kinali. Oh, practice ginoo. Magbingkod ko te. Ay. Yeah. Butang mo lagi ni, mohilak na bener. Kakao. Grabe, wanang hatag. Ihatag dito, tinusupan na pod. Nag-edad kog 18, nagtuon na kog kaon. Paagas ko sa gripo para di sila kapil. Abi nilag. Wala kang binuungan. Yan, natura ka dito ka. Dugduba na, ngahoy ko tugma. Paagas ko sa gripo. Kagubuta sila. Pang sabi lang sa sabi na magdagdag. Pag nga tarang sas ko na madagdag yung cellphone yung sa taisa. Harapan lagi. Ako gani makadeo di hap. O jag kabuting di ay. Ting mo ni bingbing ron. Grabe mo ka sa kag buteng sluwi Patagak-tagak dara. Pero ini sa una katong si Abot ang kapitan ugma. asam humukungan. Dan dapet Ah? Kani babitangan siya. Ajaw pamut. Ah, Kaya tubig sayang. big importante. Hindi ka mong kirito na, tagad ka na Luis. eh mga sitwa buk ko pangitilan na kanya pangitilan. Nanapod. Amo nunuwajan gid ko. Ayan, wapa ka kamay. Luway, asag lang kay Luway. Butan bitaw. Lihog. Mama nagdago, pag nagkakainin.
Hagbay ito na kabuting 100. Bing, Hindi ba no? maglamaw mo, Bing. Kita bitaw kang kita ko. Mukhaan ko glamaw, Bing. Kaan naman. Ano sa birthday ni mo, Mama Bing? Na yan, sa may mong regalo na yan. Yan pala ganyan. Palitan tanan. Tabang na ko daw. Maju pa. Eh, ako'y tigbuak. Ay, pwede. No? Ikaw tigari. Okay. Para makang cellphone din. Darati ka pliti. Ato bang te? Tarati. Kalti sa yan. Ang ila ang isa tatog. Nalaman? Eh, buwak ng isa. Pakasaligan. Kas butong. Alap hilawi. Gong inog. Pagkina. Hoy, Hilawi. kalaki ni mo. Luigi. Dangay. Alap hilawi. Di ba ka luwi? Kaya di na muna. Hindi mo tumagal. Uwi, lap hilawi. Bagalong. Awa. Ba't kuskus kayo sa mga taglamaw? Halika, tigos-kos mga gwapa. Lamaw. Lobing kini si Pun. Papulis ni sila, Bing. Kay? Nak ka mga liwaros. Okay. Tara gagug ay. Halay, papulis ko na mong aliana. Ako may mong panghimangutan ako kay ma. Na. Papulis ko na mong aliana. Kaya kuno sa aliana kailan ninyo. Kawiti sa kunuteng. Nagoy Madrid. Sila sila we. Asit ang bunawan nagbata nga si Dinay katay. Patay, pamunaw. Pamunawan ko na mong aliana. Kari, sila karawo. Kari may bunaw. Magbaso. Sibog bing. Nahanlag mo ka boy. Kuno nagbayot. Wala, tinatin pa naman. Isi. Kasi maguwang ninjo. Buboy. Diyo. Pangutan nagpila edad. Kinti. Sisite. Pangutan na naman. Sisite. Nalagi nagkaguros. Ang tubig. Nagkaguros ang gusto gawan. Nay. Nay. Panga-panga. Tika na. Ag-akasardang di. Lakus-kus. Cellphone ang haraman. Kaya utukan ka. Cellphone ka rabe. Isibag di na gato bing. May pangpasa na dari nga pa ng kabuakbing. Ha, baglang kay. Teng, aw. Ulo we. Tagal na ta. Dito may ang itakan man, mapang itakan man. Gamay ra po buong ako ta takan. Lay. Loodan yung drag eh. Papulis. I love you. I love you, Louie. Kamay luwi dani. Yeah. Hawit ka sa Teng. Ni Maricel. Uy, ka sa Muna kinu post na igsoon. kang kuy-kuy ka, Louie. Oh, aliana. Diyan mo panguli kay mga ang pata. Kani mo saktong lamaw na. Kasi ka saka. Lowe. Paluwe. Paluwi. Ha. Paluwi. Anak ni Dodong. Hapit madudo. Paluwi. Paluwi din lang. Tambag buaw. Pagka sa yung sounds kaya nag-vlog me. Ano to lang? Paluwi. Ipa lagi. Paluwi. Uy, nadake ra kabri Kanang sayang. Kapibo nagning lamaw. Lagi silpo natin ngari man ka magagwapa. Nagapa no? Ngani mo ilaming pagkalamawa jud ganahan ko. Ngani ba no? Sakto. Kurot naglubing shout out reverse mga ato sa mismong butang. Oh, lubi. Takas ta tayo dyan. Sakto na bitaw ni Nay, don't worry Nay. Kasapan kita daning tiri. Panagsar bitaw po. Ang butang na hurot. Patilawag taga Manila Ig taga Cebu. Ah! Nabikil ko. Ah, bikil oy. Suhol nila si Dodo. Tagatos ra. Kung ang nag 100, tag 100 sila.
Asa na mo uli na mo lagi na. Di ba mga Asa mo, butong doy? Mga patagbutong doy. Sabay nga mong lakaw mo. Bitaw. Mga sa ta. Sabay ningig mo lakaw mo. Ana sa mo. Diha sa mo. Tan oragod mo bing-bing. Ida bitos na na mo latos. Nagdaghan na ba niya? Pit na mapuno. Share out. Ate, ikaw ko handa sa gahiti ah. Basig matuwang ng baldihan na. Uy, puro laki lagi butong. Laki, mapulagkat ka. Sakto na ni sabaw tino. Sakto na. Kay mo kuan ko basig matuwad dyan ang bali. Diha ka putot na. Yara bay daghang na noong sabaw basig na pitsil dagto. Ano pitsil ka? Pitsil green ba nay? Where is it? Pitsil ka ang kainit. Panghali ka. Daw. Isang pitas sa dali. Patong alyana ihatag. Oh, kasi masura mo. Uli sa. Aron ko Ang kay pitsil na gabing ina. Dakal gamay. Ang green ba to? Ano di panghud naman ni. buti. Katong dakang pitsil ba green? Tapos kabinit. Sayang lang ikaw may Sayang ag Ding. sayang ang sabaw. engineer pa ni dyan ang cellphone. Ding. Pitsil nga green bing sa kabinet. Ito tumoy. Korea na po. Palak ra ko papalit. Dato soy. Ano ba na? Ito nagbaso. Dalawang basal. Pitsil nga green pa na kasi lang tubig. Kabutong. Natag sa Bibing nga. Simudas. Malimpyo na din yung daning ubos do. Kailangan na itigawan. Kasi na, di ba tarit? di pahinin awog sini. Nagaw, hindi na buso. Tuwag iti baso. De tabangi sa mite. Wala te, gawin na kang dodos kakao. Hagba ito. Bayra, gitu na. Mas tulisan. Launhan. Tulisan. Pura ligya. Naunang suwagit mas bingbing. Dakaw na beng kay gihuwat beng. Aw, Basta din ko na. sorry. Oh. Ayun, tahugaw. Dali beng. Bib, kasi bingbing may nakakita ng suwagit. Dali labog basong Romeo. Ayun, nahugaw. Basta Yun, Beng. ko no. Dali rai. Nagagara na to. Ada na linog eh. Ini yung pagmasamad. Magingon din natin. Kung saan naman kamutan mo tayo. Gami ang cellphone di magkagwapa. Wapan mo tadaan. Ay ba? Gawa na po ko naman. Hindi mo din cellphone. Mupalit ko na mo. Balik diri isa. Dali beng kay gihuwat ka na beng. Nasaan na yung cellphone ay? Lakaw na sila. Xiaomi. Asa mo hoy? Sa musumba na. Mga on pagali. Ano sa mo panglakaw, di mo mga on, doy? Oy, doy! Buteng. Mga on pa ta. Lakaw mo to, hindi na mo kabalik na ni. Oh. Dino eh. Ayo. Hawi risa kang kalapok. Dalati. Medyo masati, kaya daghan magbutang dito silang sa Beng. ilang silingan. Beng. Ako dito dalagi. Sa kayo magpupulis ko gamay. Lamaw. Naguwang da do ka buok bul, do ka bulig. Buwang na sa man. Saging? Kuhaan mo kita dani. Gahi. Takutang dyan ang Tangtang ginitong. Kipilaturis. nanangid mong tiri. Nanay. Check out reverse. Hatag si mong butang. Ngawat na ba may simong butang dahil adyo may panglato sa Daribing. Witik brownie. Brownie. Grabe, kabino siguro ka daw. nalisang sa baso. Jesus. Pero baga kita, murag katunglas ka mo, guys. Katawa Dito, niya dito, daw. Katuwa siguro sa gamay basa sara. Dako ko te. Bati Jin, na isa. Aga ko Hey date. guys. Be, Ang bati. Pabong tagkag. pabong ang mga naugan haaw. Hi. Be. Sil. Di na mamaigo daw? Pagali warm up.
Ibutang aron di ka mahuwad yun. Ibutang ba? Lapag. Nakaidlip ko na si Asi Bingbing sira aron kaya nga jabi. suwagit man. Tita! Kinsa? Ikaw. Ngaingan ka. Kuwasa na. Aron ni wait ka na sundang. Harang nga lang, katabuto mong pagko. Bubati guys, nariramit ko sa buhay. What's funny? Paniod to. Limited ning butang dani. Be, last. Para mo puno. Ano masakoy diha dang? Okay, kape. Taon. Kasunan ko. Majabuha, dagan nga to sa lamin sa kao. Kaya majabuha. Nami ning butang na bago pa dyan gikuha. Bakit tamis pa? Di para sa nang balik sa bitaw na. Stuck na. O, nilami to. Di-reverse na wag gusto mo butong ko reverse. Mga wala mga bata lagi. Itong pakanon kay Luoy to. Ano yun? Ay, kutsara to ang Wala, kasi mo inom. Kana ba? Minom ka? Si tatay. Nandiyan sa tatay taga nilang mga simplahan. Nila mo. Ang sabarong pa yung higupin na nag. Minom ko ros mother. Patig panguspos. That's mother ni inom. Mother ninam guys oh. Inom po ko. Harap tamisa ta. Ha? Tamisa. Di pa emnan ko no. Inom ka, te? Magwa pa ka dai. Grabe tong katamis. Tamis ito. Tuwa isa. Inom ka? Ibilin tong isa. Ibilin tong isa. Daghan na bita. Beng! Pagdag tinidor og marhi ka. Na, igat ko dito. Nandiyan pa ng kaedad ng mga bataan ng isa. Kung tabang yun. Hindi. Na may kuan ka ng lapo. Nagaat ko sa buwas. Pakipindot try. Yun naman, puno na. Ay taas na ba ng video? Kita na lang kami minuto. 12. Nandiyan. Jaro ka na. Nanay, imong likod na guwapa. Galabe! Muwa-muwa man na ginay. Gapas na na yung Tugnay! nakatugnay. Hindi ito kurang katulong gawang ito. Ubas alas pong da naman sila. Di mo siya nakinapos tatay, nay. Mahal na ko. Si tatay. Nandiyan dyan na dyan na na si tatay. Sa uban ito lang. Ngayon po. Uban siya. Hindi ko usaw. Hindi para ba pa. Igawas na naman itong isa ka Katrina. Yan ang araw mo mag... Dihigdag na palit ba? Nay, tawag kasi mo. Ah! Guwang na dedo. Agdo ha. Sa naol na napibagong saging tinuba. Ari po asi sa silpin papahinugon. Hindi pa doon. Lang. Malimpyo na dyan ni Danny do. Sige, kung sa pagpatipata pong dali. Ano? Manok ba? Manok. Karang kita ng mga lubati ha kay. Gamay na dari. Kaya naguli ni Ate Robin. Si Ate manating lutudan ni. Magutan si Ate galubati. Ay, may nagbati daw ujon pamungkay. Hindi kani magtanong-tanong kay mga lagmig mo ta. Yan na ding. What's and learn? Daghana oy. Daghana mga. Yung si kay yelo na na. Nag-ice na to. Nag-ice. Palita. Apa ito sa hapunan dari dugan. Kaya ko. Dari dugan. Ay, Ay, abis na sa abay. Ay. biskuit. Di nga na. Ginuo ko. Di kapasar ka dyan yung bataan eh. Kari. Pagkapasal lagi na kay. Name, Luwag pa may edad. Hindi ko. Kain mo. Kabata pa na ng bingbing dyan na ining angay. Malaman. Oh, Di magsilbi dyan mo. Agi dyan ko mo. Una. narabay na in love ko no lagi. Ah, Viewers nila ko natiguang no. Kadyaw sa dyan din taon. Kay bata pa dyan taon is bingbing. Mag-eskwela. Eskwela pa ni. Nanapay college na lungsod. Kaya mo pa ni pagka-trisi. Nag-trisi anyos pa. Bago pa. Nang mga dito ang bingbing pa eskwela ha. Nursing. Nurse boy. Tabak tapuan man.
Hindi, tawanan. Tawanan bagod. Ikaw, Jud na. Ano naman sabi lang ako na kay bata pa. Bata, mas bingbing na eh. Bata, oy, buho. Huwag pagkadyanan kuan bagay. Tama sa TV mo niya ang Tudluan ni mo eh. Tudluan ni mo panghugas plato, panilig sa sahog. Daog isa kay aron nagtuam magjang lugi niya. Ibaw man. Kaya kuwang pa dyan na guide ng bata ah. At ay sa magbalik mo sweldo still tayo sa. Mayos pala. Kabalik ko na gano'n. Yan na ba kayo magbabalik ko sa sister. Pagka nakamove on yan, nilister og na isa. Namuli naman kang mga bata. Ano lang wala na. Deng! Manang itagas buti ngay. Bing-bing men ko. Hindi siya kayo wala ka na yung pa. Di na kumangin papari ang kundudo. Ako tagkuan be, ganito. Para mo imong papare. Kung balik ng kundudo. Di man nila pakasla ng mama ang kundudo mo. Di na kunin ang kundudo. Gusto dahil kayan Di mo balik ka to kung magpakasali mo ang mama yan? Magbalik na ko to, mamunga ng saging. Pero ang mga na, walo ko nung kakuna Pagka wala sa ay pagbigyan pa niyo jabuhin noon. Babaw. Piniskop din. Nangan ko ni guwang-guwang na. Adyo din na wiris na wiranan na hakin na narabot kita. Katong salad ba nga na jabo? Oo, ipupugon na lang nila. Mga anak kay disiplina na. Jaburon ta. Injong salad. Di nas Kita sa Facebook. Ano ka narabot din yung views niya mo million. Karong ri. So, adyo ni uno na. Di papuhi utro na atong senior papuhi. Senior na pudan ng mga barong dan eh. Nasa kabarong taas kasi. Kung fruit dito lagi tanong mo. Si Aisen kang tanong. Kuwang ko na, wala mamao. Isa man. Bangan na do. Isa man. Saka na may kamuti. Na may kamuti. Isa man. Dragon fruit. Awngan man. May kamuti Sakto rin. na diha. Bangan ko na. Dito na dapito dito sa dito ba? Kinabsan. Dito murag kon ba murag planan. Nalagyan ko Pangagusok sa dagko. pasagubos na nakimba man kamar basak na sa kahon sa unay laban soy. Apil man na sa. Apil man di ba? Manong. Ano? Mo. Deres po sila muli. Sila muli. Ngabog na magdimusik yung kuy ko. Bagang hindo na siya yung buwan. Ba na buong ko dihag ini ko. Gusto pagtan mo ng kamuti. Ano man? Hindo na dana. Hindo ni di. Halam nga. Or sa gusto, hindo para kami lampasan na nakaso hindo. Pagko na nagidisin mo yung nawa ninyong kukukuhan. Labong na. Magamping lampas-lampas dyan. Baka basta may hash. Papuhan siya ng lagaraw. Nay karoy ha ito. Hindi, nagkaraw. Hindi mo dito lampas ay. Ha? Katong nagkaraw dito dyan panakain. Agmawar dai, di ay. Grills do. Mawar dai do, di ka kamo. Kailan na ba itong yung reels hindi yung kuan na may followers mo? Ang katurang. Ang mga pasiriya ba? Hi guys, welcome to my guys. Wala, kaningat lagi ko kinuskos. Tambak na rin ang pabunang dahon. Ang kundudo. Mapapipantong Manila ang kundudo. Tutag Manila. Magtatayan, nila yan. Sakay tagkuan yan. Balik mo siya listir Sihig. Ginoo ko, utang na loob. Ito, bunta ni kag muwan ako nagawa ko naglamok. Sana itong graduas ko Mabinuan ang kundudo. Tukog na tininguban. Sama? Rupok ka, kuan, Mike Enriquez. Di na ko na siyang papare kay di ko rin pakaslan. Di na ko papare kay di medyo pakaslan mama. Tangi pangkog kay pangbasal man lamok. Di, asa, kasi mo inom. Ano sa nagawa na? Salin mo na sa. Darete. Ja. Ikaw rin hapo, ang nga na do. Ay, ilap magunguda. Paway sa do, para pa kay paway do, way Sige, tubo. ano sa didon? Ini nakukuha nila. Gali-ganihan labara ko sa kaon ko. Mula ko sila may kilo din sa kaon ko niya. Sa labad. Natuwa na jabo na noon. Na, limbarok. Lang na. Asam na din. Tertus nangka. Tertus nangka kay hangin.
Pagkabarang ko. Luwag nga dako nga. Taas nga luwag. Mana may kinuskusay guys. Mana guys. Mana. Hindi ana. Parang lamia. Pagani, hindi mo pagkapos ko na. Hiugasan pa niya isa ka ng kuan ice. Model pa gani kus butang te. Bantugan di nila tangtangag plastic kag ilahang lamaw kay ang tubig dai kuno mabutang sa kuan mawag lami. Masagol. Nang dengan pamangkuan ba? Dengan pa kanang kata. Ano pagatas. Harmas uncle. Ligo pa. Naligo. Same vibes ni. Ang tugudo no. Nabot mi. Tay, may mabuhat pinabuhi tay. Ang tilok nila nag mga namilit kay sayang. Macam magado na. Ano ba? Nay. Nay. Namin na ito. Di dahon. Maadong adlaw kan jung tanan. Ako na ini si kuan. Mag-vlog-vlog pa kabing. Ko. Wow. Jarang ibutang na niya isa ka ng kuan ice. Puno ra di ay. Luwag. Jarang ipanghugasan na guys. Wala niya sa pagtangtangag plastik. Kay masagol kuno sa tubig. Pabrihan ng ice. Kari ang kutara na. Kari ang kutara na. Ang mga bata, baso din ng mga bata. Makuha ang bingding. Mga bingkaw. Tatong tasa nga. Isa pa guys. Ano gagawin tani mo? Tasa akuan. Oo. Hari din diyang mga takay. Agwait ko nung tatay ning hubag. Ipa ako nung nanay. Ha? Okay ra ba ng bravo? Okay naman ang bravo. Buspit mo niya ako. Dagay ignog dito. Tasa mga ko bravo mamatisin. Nada to yung mamamali ko no kay butang ko nun nila to sa. Tang na dari day. Duwang ragali na day. Hamag bravo na. Wa isa ka kita ko belo el bravo. Haran lamiya sa mga lamaw. Naga. Pang mga og lamaw. Ana. Dang nagali na da. Ay, dali na ka na. Nako naman mo magmutara. Halina ka. Ba. Ano mo? Nandiyan na yan. Buwan pre ay. Angon. Upload pangbalik Yan na guys. Ha guys, wanitang tangig. Silupin kay Tagaan ta na ron. magtubig kuno matabaang pero gyud panghugasan ni isa ni ice. Ampun ako ano. Dali na mo. Tagsik. Dali na mo na. Tagsik. Dali na mo. May ang tilawan nga pa. Lamin ay. Kon ba? Anong katawa? Bibog. Sinanay glamaw. Ako ra kay bisig nagkutkut mo sa Indonesia. Pamog. Wherever it's one. Hindi sa awang malingan. English mo. English. Kagwapo lagi namang cute eh. Gwapo naman tadaan. O diba gwapo na tadaan o. Paningat gang simod. Para patos daw sa peron. Ay, bangon mo. Lami ka dyan kwan guys. Lamaw. Yan ta. Grabe bumidari kinanan na lamaw. Bunga mga po. Ang po nagigit. Pero mabuhi pa to. Bukan pa sa baw. Ay, naman. Bukan pa ka. Ano mo kadubungan gud? Ano yung mo kong isampit na eh. Bahara ko. Makarari. Meron ko si mong likod. Hara ko ni Jejen. Kadangag mo. Hara Jejen. Da mga butang mong panilhan no. Ayan pa ali. Hati alig ipangita. Napadari doy. Doy. Napadari. Lami ra ba boya? Hindi kay mo dito. Love you yan. Dugan. Siya tayo man nagkaunay. Naikat pa ko mamarubi. Punta sa nang imuday. Nahilim naman kadabing. Ang kaon ko. Paningat gang simudo kang simudo. Paningat. Huwag kinain dari. Ako gipaningat ko dito. Inaasa. Padas wala tong ba? Mabagsak lagi runguan kalimuot. Di mo kumatog tayo sa.
Mayo kayo magkukulihan din pa doon. Iluwi man yan. Nananang pagulubati. Katawa na mas tatay na mut. Nagbuog sa ina. Pag ginoo ko arang bibuha na madari na nga lamaw. Hala. Murag wali ko katungo siya. Magatagan ba? Bastos mo ka. Sa baning bata ang kuldodo mura man ligo. Si Tar Masaliana gingan katawa mas tatay. Bubuy din bata. Na naman na nahilin. Pare, sa pagkiki ka mo. Nisa ka silid, batang nagna mo rin katong wifi, ataplan mo tanaha. Anong pre-quarta dari na nga. Ay, pahitin na sugatas. Nan bes man ang diha. Ganira mo lang. Taplan.